hapon guys, ako si Tenorio, Kipa Chairman ng Kidlawan Vegetable Farmer Association. Karon guys, pakita na kung saan pagkuha sa liso sa palya nga daghan na kayo kay katong ato lang kinamuton isa-isa pwede tong isa lang kabunga pero ay daghan na kay guys, kung may kabunga ko nakuha 8 dugay kay tani atuan ni atuang kinamuton ay ginagamitan kita ni kuan guys, musket atong kibali pareha murag sa kakao banlutan tani. Kay sa una nagay silingan ako diri nga ang tanang isa kung saan kuno pagkuha sa palya nga dangog kuno kay labi na kini hinog kung sa kuan pa tanang na kayo. Tuwagin na yung banlutan para dali ra kay siya yan yung pagproseso guys kay sa katong sige nagtanom kabaw guys pero katong bag-o pa lang o gusto pa lang yung mag-garden nagplanong magpalya. Kung magpahinom mo yung similya na itong ipuan kini man ipuan guys ipto na siya pero ipakita ko nyo guys nga naagin na siya yung mga dra guys ako ipakita yung lubot guys pero yung baka dra makita yung atong ikuan lang kaya nabungi lang na si kahinog na kita yung tutoy-tutoy guys dagko kay guys wadyo kayo mga katong na puro siya daw kini nabungi lang siya dagko na aga tutoy-tutoy na nabungi na lang kini na dagko jud kay siya muna basta nani mga pormahan guys ako gining pahinggon kaya handaghan mo tama rong bulan sa September mga tanom tani mga 7,000 ka buok kay duha ni hektare ka po nimong tamnananan mong karon nagpaspas og pahinog kay tinuod kung na bisag na ko kwarta pohon sa September na may butang tag na ni grasya kay na po gitanom rong bulana. Di ko kasiguro guys nga makapalit to kinali klaseng palya kay nagi usay mahotdan sa akong kaingon na usay mahotdan is tindahan. Na mga liso guys daghan gyud sa liso basta nani mga estate ato itanom parehani Di gini nga kana yung mga kuha nga gusto lang ko makatabang ng mga nagbuhat ko ni nga mga video gusto ko makatabang ato gusto lang pagsugod palya na kita mga liso guys basta pantay gisa nga pagkabunga kita di ko sangko guys babang liso daghan di ko liso di pareha ng mga balikog nga ang pikas tampi ang pikas sa ginaong na iliso kini portion ni liso tanan bukod kita nan sang liso kini 30 na ayo ba ni guys maabot og 40 ka liso uban ani nga mga bunga inyo ning banlutan kay inyo aguning pareha ng isa-isa para atong gipakita tong anong video may lang tong isa ra ka buok palya imong lisuhon pero ay daghan na kayo mas apa kanimo human dangog man basta mahinog na muning atong banlutan kini pong musket tong gamiton kay katong mogamit atong mga sapyo nga dagkog mata manglusot ra pring lisos palya ni kamag banlot na sa pang humol tubig man to ang mulutan ibalibag makita yo ipakita na kanyo ron kina ko isip tabang lang kini atong mapay pagsugod gawas lang katong sige nagtanom o wa pa pud sa magpahinog kay nagi nagsaligid makapalit pero akong ikasulton nyo guys paniguro gitag tigom og liso kay bisan to og natay kwarta abot pa mo tanom tag nanang klaseng palya di ta katanom kay walay stock tindahan may kadaghan may tabos ang kan guys kana itanom nako walay stock mapunta ko atong liso lagi ngudi na ka dili galaxy naman ang inig harvest magliso bes packaging ta kasi nani oro guys dali kayo naman ning musket guys kay kuan siya pino siya mata ang iyari yung katong yung lamog-lamog mo makagawas dili gito mo gawas ang liso kay mogamit ko tato mga lapatong net nga dagkog mata guys dili musket inig ana niyo ani ang itong liso labi nag mga bulag na siyang kibaling murag kabhang murag mainat po siya manglusot ng liso kini musket di kini mulusot labi nag kanang kini bago pag nga musket kasi ako lang gituyog gisi kay wala po gamit ng musket ako lang pong gigisi para nga ang kanto akong gi butapan lutanag palya kay bisan pag moabot og tag 15 ka bunga guys 15 o pulo ako rang usahog inanion ako pagtrabaho dali ra kini siya inanion pagtrabaho ato ago ni usah-usahon siya og usa-usahan og kining kampad pateng dugay mo man kining 8 ka buok guys inyong usah-usahon kampad pareha to ang kung gibuhat tong unang videos nga ako to lang giatong 35 yang atay lumpio nga 31 og ginaton pagtrabaho hiteng 8 siguro mo lapas pag isa ka oras yung kampad ani kaya gidi madali og ngatuan pagtrabaho pero gani lang adali ra kay ni mga pamina ko mga layo ray mga 15 minutos human siya kay inyo pong isawsog tubig para nga murag makuan puto yang kuan basod lang lamog-lamog nga mahurot jud madali ra kayo ig human ani direksyon yung blonod na sa kining magtang buglaing tubig ibutang yung liso para ang mulutaw inyo ibalibag kita nga ni ron. So, dali rin kayo makuha ang liso kay inyo hagunin
Inyo ni siyang ikuan. Isa-usahon kung ganyan mahuman. Pwede na siya guys, ani. Ito nang ilisan o kanang lain tubig. Inyo na ibutang na sa kanang kuan guys, kaya ako nang butang tubig kung lain na may atong butang para makita ta manglutaw. Manglutaw tayo na guys, ibalibag inyo ni. Oo, tayo nang lutaw. Kini yung mga pula-pula pa, wala problema na siya kay makuan ra man ay maugam o kabra man iabot og kuan na dahil nang lutaw no. Nagay color guys o nga oh. Tanaw na to, di tani iagig humol og tubig. Basta na ubang magliso. Mao ra sa color. Oh. Butang ato sa ato ko ipakita ginyo kung sa gid ka kuan nga nang atong ikanhang naghihumol na to kay para mahibaw-an to ang good seeds. Ang tarong sa lapas daot. Para gid color. Naman tayo gikuha nga ning lutaw nga duha at tulo ba ito oh. Igbutang ana. O balik itong lutaw. Lima ka buok lutaw mo gini. Bisa ko sa bunal oh. Mulutaw gido pila ka bulutaw. At tulo rin at upat na. Ang lutong isa mulutaw gini sa bunal nig atuan ni dito ihumol. Upat na lutaw to guys. Sa isa mo nagpahanan na ari hangin na pundo to. Upat na lutaw. Ilabay taning isa example ilabay taning tulo. Magkuha tag isa mao ra mo sa color di na to na siya agig humol. Di kita kabalo siya nga siya dili daot di siya. Humol to duha lutaw yung isa. Mga to gyud nga tubay kini iyang mga pula-pula wa na siya problema pud ibutang na diha. Mo ni akong ibutang katong kadiri pagkita primero guys ako tong gigamitan kog sidlingan to pala pas area makuha butang nyo diha. Mo ni lami po ning nani nga og hanan nyo guys yung pahangina kun aning mga sa bag-o panghinig no atput pud di balibag ra dali ra kay siya. Nga ako lang gipakita nyo para maka relate ko sa pagkuha sa liso nga dali ra pagkuha kay namo giuban sa una jud nangutan na dugay-dugay na bisang garden pug palya pero wa siya kabalo usa pagkuha og liso kadang magpahinog og daghan ng pahinggon mamala og isa-isa lang pwede ra kapad kaparon kay isa ra man kabunga pero ay sa ris wagay sa magdungan gani tag 20 ka bunga. Hindi din ako banlutan parehas style kakao. Madugay ko ibis trabaho pa na ko laing trabahoon. Ang akong dong trabaho magsila ko kapad-kapad atong lisos paliya. Samantala atong banlutan ang imong ibis maabot pa 2 ka oras trabaho mahuman tag 10 minutos ra. Ato yung ang trabaho guys nga maurang lusota dali ra trabaho. Ano akong ginako sa garden guys maurang lusota pero ang iyang trabaho dali ra mahuman. Dali ra kaya mapilar ka minuto mga pinakataas ng 15 minutos. Manay atong i-air dry gayo kuan. Tulong adto sa 5 ka adlaw. Kami po ni siya kanay mga bangag-bangag pino ako giningi kanay sa gibutangan ig baso sa ko asawa. Ya mga baso akong gipabalhin kay ako ang gibutangan sa liso. Mao ra daghang salamat not yung nakuha ang pagpasabot so pagkuha sa liso nga dali ra pagkuha niya para pagditso na classify nyo ang good seeds sa katong bad seeds. Karon guys ipakita na ko nyo tong stock na mo nga liso sa ampalaya nga ready na itanom mo na akong i-preserve na sa to kaya maabot tag 2 ka tuig naraan ko anong ikuan guys mao po ni among kining air dryer din mo ginabutang sa kantilera nga pikas na po ni buslot sa ilaw ng itinira nga mo ni agabot na kini pabrik adlaw guys diba bungol pa siya agabot tulo o atong 5 kagil-kil siya. Ako na siyang ipon ra po diri guys. Mao ni liso. Kuning uban ra ato mga liso mong ipahinog. Paliha ra. Mali ang moisture absorbent guys, dara mga bugas pwede ra kay bugas pwede kay makita nga moisture absorbent nga katong sa ampla gibutang nga dilata. Imo po siyang ibutang dara pwede maklaro atong i-focus dara. Kini mo ni siya. Inay lang kadi lang gid usdungon jud kayong sa garapon yung sudlan. Ta mabasa guys Dra. Moisture absorbent. Pero ang ibutang ko sa ubos ayaw po yung kauna ibutang palya na po ibutang pag do not eat sa ining list pa sabi sa pa kauna moisture absorb inyo nang ibutang diri kini dati istakanan ko nigliso nya pag abri na ko namo ko na abri nga lata nani nga kapang absorb sa mold sumutong ako na pong gibutang la po apas may problema magdouble siya bugas o kining moisture absorbent mo ibutang nga mabugas guys makita am sa guys Inahay lang yung butakay kini dili na ko dugangan gidaghanon na sa liso. Makalihok siya kay usdong pug kayo magsingot pug isang imong idasok na ra mao ra ko ipakita nyo sa pag-stack sa liso sa ampay. Sa usa klaseng liso
gagmay nga pero sa gagmay nga liso guys, halimbawa sa talong, kamates or atsal, espada, di ta pwede maghalo atong bugas kay di na mo mapignit gawas sa dagkong liso. Palya, kalbasa, opo, mga kining basta dagko nga liso nga mapunit na to, pwede batong, pwede bugas ato isagol pero og nanggagagmay sa mas talong, kamatis, di kita pwede masagol og bugas kay magsilusod makipag inig sidri ato mo pamunit ato atong gapino man tong mga liso sa kamatis. Gapas ito ibutang ato dili kining moisture absorbent. Og mao rin ko ipakita sa pag-stack sa liso. Bisan pa sa duha ka tuig guys. Duha ka tuig atong stack ay di pa siya madaot. Pwede pa rin siya nato ika moturok pa siya pero ay lang po ni painiti ginyo nga madikit dito sa sin. Ibutang niyo kanang handong na siya dili ingon nga kanang mainitan. Kay kini siya guys, di man siya basta-basta madaot kay sirado man ni siya. Nya wa na siya nga mas di na po siya masudlag manap, ingon nga di man masudlag manap kay sirado man nya. Di po siya mag-umog kay naa may moisture absorbent ikaduha na pay double pa siya napatay bugas. Kini guys magkadaghang liso dili po ni abuton gid diri sa tama lang diri guys atong ibutang ani nga liso. Di ato isangko gid diri kay di po siya kalihok para makalik-lihok po siya inig na makanapay sirkulit sa hangin nga makana sa sulod. Og mao ra daghang salamat hinaot ninyo nasabtang akong pagpasabot sa pag kuha sa liso gikan sige pakita nga gikan pagpili sa maayong nga bunga sa pagpulinit hantod pag-stack niya sa liso nga tinuig dili madaot og daghang salamat.